Maayong adlaw sa tanan. Sa matag adlaw sa extension sa tong kinabuhi, atong pasalamatan ang Ginoo tungod kay siyang naghatag natong kusog, naghatag natong extension sa kinabuhi, bagong paglaom, bagong pag-asa, ug nasa Dios ang tanan. Unang-una, gusto kong i-share ninyo nga dapat sa inyong kaugalingon aduna mo'y pagpasalamat sa Ginoo. Adunay gugma sa inyong kaugalingon. Kay nganuman, ang matag usa nato gipangga ta sa Ginoo, gibuhat ta niya sama sa iyang dagway. O namay nanura nimo karon o nangutya, ako kang ingnon kana mga tawhan nagpasagdahi. Why? Si Jesus diri sa kalibutan daghan na akong pagsulay nga iyang giagian. Kana lang nga pagsulay nga niabot nimo, mawad-an na kag kadasig sa imong kinabuhi, mawad-an na ka og usog, mawad-an na kagana sa imong kinabuhi. Huna-huna sa Genesis 27, nag-ingon ang pulong sa Dios. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki o babae sama sa iyang dagway, o gipanalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamong daghan ug lukpa ang kalibutan sa inyong mga kaliwat o numalaha ang kalibutan. So pagkanindot sa pulong sa Dios, yatang gibuhat sama sa iyang dagway. Yes, gibuhat ta sa Ginoo sama sa iyang dagway. Unang-una, ang atong kaugalingon dili kita moitagya kun dili ang Dios. Kung unsa man ang imong dagway karon, huna-huna nga gibuhat ka sa Ginoo tungod kay aduna kay katuyuan ang Ginoo nimo. Dili pud pwede nga maghatag ang Ginoo natong dagway nga parehat ang gwapo. Kay naman dili siya pwede nga uniform ang iyang ihatag nato nga dagway kay dili ta magkailhanay. Huna-huna pag-ayo nga gibuhat ta sama sa iyang dagway, ang gibuhat sa Ginoo puro gwapo, puro gwapa. Unique mo buhat ang Ginoo ug dawong. Ug unsa man ka karon, dapat pasalamatan nimo ang Ginoo ug imong dawaton ug unsa ka, tungod kay ang tanang mga butang diri sa kalibutan dili lang ingon nga madala nimo na, kundi ang imong pagkinabuhi nga matarong atubangan sa Ginoo ug pagbuhat og maayo sa imong isig ka tawo, mo nay dako nimo nga points didto sa langit. Una-una, adunay purpose ang Ginoo sa imong kinabuhi. Kung naa kay mga silingan nga giayo kanila pag sura, giayo kanila pagpakaulaw, ayaw sila ambata, tutok ni Ginoong Hesus. Kay si Ginoong Hesus mohatag nimo kusog, mohatag nimo kalipay, mohatag nimo kalinaw, mohatag nimo kadasig ug ang iyang kinabuhi. Ang atong kinabuhi diha ra gyud niya ug ato kita mapasalamaton ta kanunay diha kaniya, kay mao nay ikalipay sa atong Ginoo nga ato siyang daygon, ato siyang pasalamatan sa atong tibuok kinabuhi. Samtang buhi pa ta nining kalibutan. Ug unsa siya kanindot nga sa tanang mga gihimo niya, kita mo'y pinaka-special ug ningon siya nga atong dumalahon ang kalibutan. Dumalahon nato ang kalibutan dili lamang sa butang haiya sa kalibutan, kundi magbuhat tag matarong sa kalibutan sama sa pagsunod nato kaniya. Why? Ang tao dili mabuhi sa tinapay kundi mabuhi sa matag pulong sa Dios na kinahanglan ta Ginoo sa tong kinabuhi. Mao nang karon pa lang agon ta ka nga mga lagad ka ug moduol sa Ginoo, kay gamhanan ang Ginoo nga walay butang nga dili niya kaya, walay butang nga dili niya kayang ihatag nimo. Ang tanan posible sa Dios. Kay nga siya mo'y tagyan nining kalibutan ug ang tanan lumalabay lamang.